patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod naman pinakadagkog, pinakulaing balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Pagpatay sa siyam ka mga sibilyan sa Kabakan, Cotabato, padayong pang ginaimbestigahan. Anyang report. Gipanglubong na ang pipila ka mga biktima sa massacre na itong Sabado sa Kabakan, Cotabato, subay sa tinuhuang Islam. Tulos sa mga biktima, mga minor de edad. Mga dagkong opisyal sa BARM, giduaw ang mga pamilya sa biktima dungan ang pagtunulog hinabang kanila. Gila ang mga biktima nga sila si Nasruddin Kalilangan, Sandigan Zailon, Bin Laden Dimanalao, Zaiden Musaid, Romeo Balatamay Pioto, Ismael Pagayon, Dato Fahad Dimanalao Mandigan, Budsal Lipusan ug Nasir Giaman. Nangante ang Bangsamoro government nga ilang paningkamutang mahatagan og gustisya ang kamatayon sa mga biktima. Siyam ka mga sibilyan ang gipamusil sa Provincial Road duol sa USM Granary and Machinery sa Barangay Poblasyon, Kabakan alas 12:10 adlawng Sabado. Nakamotorsiklo kuno ang mga biktima o gipara sa 5 ka mga wala mailit armadong tao sa lugar. Dihang mihunong sila, gipaarakan sila og bala. 8 ang dead on the spot, samtang nadala pa sa ospital ang isa, apan namatay gihapon kini. Ginasuta pa sa kapulisan ng motibo o responsable sa krimen. Ako si Tek Ocampo para sa One Mindanao. Upat ka mga tao ang gipamusil sa Davao City tungod kuno sa selos. Nahitabo ang pagpamusil samtang nag-inom ang mga biktima kagahapon sa hapon sa Purok 3A, Barangay San Isidro, Bunawan District. Mga biktima gilang sila Melodina Ek, Julito Bacalso, kinsa pulos dead on arrival sa ospital, Mary Jane Ribalde ug Elvin Bacalso. Suspect sa krimen mao ang mister ni Melodina nga si Victor Ek. Selos ang gituang hinungdan sa pagpamusil, human gidudahan sa suspect nga karelasyon sa misis ang biktimang si Julito. Gipangita na sa otoridad ang suspect kinsa misibat human sa krimen. Sa anggulo na ito ang isubay mao ang selos sa suspitsado sa iyang asawa o sa iyang kainuman. Ang suspitsado identified naman na si Luciano Rivaldi Ek. Sa tangan, bitasan na ito ang hot operation sa inanaling pagdakop sa maong suspect. Upat ka lalaki na tabunan human mahugmak ang tunnel sa Santo Tomas, Davao del Norte. Dugang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Yes, Real, sumala pa nga nag-treasure hunting ang upat dihang nahugmak ang tunnel na Sayran Usab. Nga giisyuhan na di ay og stoppage order ang pagkalot sa maong tunnel apan nagpadayon gihapon ang operasyon. Alas 9 sa buntag kagahapon, dihang nahugmak ning tunnel nga nahimutang sa residential area sa Barangay Kinamayan, Santo Tomas, Davao del Norte. Kinihuman mibigay ang timber. Upat ka lalaki kinsa gituuhang nag-treasure hunting ang natabunan.
Kining si Hoang misulay og luwas sa kaubanan apan naangol usab siya. Matud niya napugos daw sila nga dawaton ang trabahong tigkalot sa maong tunnel kay naundang ang ilang trabaho. 250 pesos daw ang bayad kada adlaw kanila sa tag-iya. Gitawagan na lang ko nila nga kuan. Nahugmak daw ang bangag. Yato ka. Roman, Nagmuto gi-rescue na kung naa sila lom. pero pag-rescue nimo. Muto natagakang po kog yuta. Muto wala po ko ni padayon. Nga diri taman sa hawak. Nalubong sa kuwa. Muto akong anak na ko pala bahalag masamad ko. To gipugos na ko nagbira. Muni nga nakuan siya nalisa ba. Kaganihang buntag, bilusad og search and retrieval operation ang otoridad. Given po nga wala na response ang ato ang mga possible victims dito sa ubos, na-decidean karon sa grupo sa ICS nga from rescue operation will proceed to retrieval. Gibana-banaan nga 96 feet ang gilawmon sa gikalot nga tunnel sa upat ka mga lalaki nga natrap ug sa karon padayon ang gipahigayon nga retrieval operation sa otoridad. Ang upat giilang sila Jeric Marquez, 23 anyos, Dindo Pañares, 18 anyos, Rostum Racho, 18 anyos, ug Kyle Castañares, 18 anyos. Minaw, magampo siya unta ko nga mabuhi. Kaya naapa man sila dito sa ilalim sa timber ba. Ang kalaban lang nila, tubig sa ilalom. Okay raw, di siya makuan, maabot sa tubig. Ginawa gito sila ma'am, kaya may hose sila nga makuanan sa taas ba. Ang amua lang yun ma'am na makuha lang yun sila. Walay tatsa, buo lang gihapon sila para mapahimutan ko among mga ano. Sa pagsusi, giisyuhan na di ay og stoppage order ang tag-iya sa tunnel ni adtong April. Water refilling station daw ang giaplayan sa tag-iya sa pagkuha og permit apan naghimo di ay kini og tunnel. Kini gitagaan na dan og stoppage order. Gisige lang gyapon. So mao na ni karon ang leksyon sa tanan nga mga naga-adventure aning kuan nga pangundang lang mo palihog. Riya sa ato ang pagkuha nga impormasyon sa karon no, gisuspend una ang search and retrieval operation sa otoridad dinhang dapita gumikan sumala pa sa authorities nga delikado manggod kung ipadayon pa nila ang pagkalot sa mong area gumikan residential area. Daghan ang maapektuhan nga mga properties ilabi pa nga digkit duol ang mga balay-balay sa maong area so posible nga ugma na lang sa buntag ipadayon ang operasyon. Rial. Okay, daghang salamat John D. Esteban. Gihatod na sa iyang lubnganan ang pulis nga gidagit dayon gipatay sa Surigao del Norte di palang dugay. Unto palas 12 sa udto gihalaran og 21 gun salute si Police Senior Sergeant Resty Dandan sa iyang kaubanan sa Sison Municipal Police Station. Si Dandan gidagit sa gituang mga NPA ni atong July 31 ning tuiga ug napalgang patay ni atulang August 18. Sagad sa mga mitambong salubong nagsulob og itom samtang dunay nagbitbit og placard ug tarp agig pakig simpatiya sa panawagan sa hustisya alang sa maong pulis. Mabati gayud ang kaguol ug pagbangutan dihang gitumod na kini sa iyang lubnganan. Sa karon gihikay na sa Surigao del Norte Provincial Police Office ang kasong ipasa kabatok sa mga sospek nga dili una nila ikabutyag hangtod dili formal nga ma-file ang kaso. Subling gipahinumdom ngadto sa mga pulis sa Davao City ang body system aron masiguro ang seguridad sa matag usa. Ani ang report ni John D. Esteban. Sa milabayng adlaw, gi-ambush sa wala pa mailing sospetsado si Police Master Sergeant Jackson Pelsuan sa Davao City. Nag-inusara kini dihang pabalik na sa police station samtang nagsakay sa taxi. Busa makatabang unta daw og depensa kung duna kini kauban o body dihang nahitabo ang krimen. Tungod niini, gipahimangnuan ni Davao City Police Director Police Colonel Kirby Craft ang mga sakop sa pagtuman sa body system samtang naka-duty. Dili gayud malikayan sa trabaho sa pulis
nga mabutang sa delikado ang kinabuhi. Busa mas maayo kuno kung duna kini kaabag samtang nagserbisyo. Meron pa rin naman tayo kung ganong sistema, yung body-body system, lalo na po sa pagpapatrol. So, lagi pong may kasama pong mga pulis natin. Iniiwasan po natin nag-iisa lang sila dahil yun po medyo delikado po yung kagaya po na nangyari kay Sergeant Suwan. Giawhag sab di Craft ang mga personahe sa DCPO nga ugaling duna daw sila'y madawat nga bahad sa kinabuhi, ipahibalo dayon kanila aron matabangan sila sa ilahang seguridad. Kung halimbawa may mga threat sila, alam nilang nanganganib ang buhay nila, so dapat sabihan nila yung kasama nila o yung kanilang mga officers. Nang sa gayon, matulungan natin sila o maalalayan pagdating po sa personal security. Ako si John D. S. Esteban para sa One Mindanao. Karong atong gihandom ang National Heroes Day, gipasidunggan ang mga frontliner kinsa mga giilang modernong bayani. Anang detalye. Gipangunahan ni Mayor Inday Sara Duterte ang paghalad og bulak kaganyang buntag sa Osmeña Park sa Davao City. Kiniisip paghandom sa National Heroes Day karong adlaw. National Heroes Day, and by law, meron tayong mga recognized na mga national heroes. So we should remember their contribution sa ating bansa. Giila sa mayor ang kabayanihan sa mga frontliner karong panahon sa pandemya. Gitawag niya kining mga modernong bayani. Ang maong pag-ila, gipasalamatan usab sa mga frontliner sama sa Barangay Tanod nga si Freddy Villaber. Salamat na mo migdako po nga suporta po si Mayor sa mua. Inani nga dagan karon. Pila na mo ka bulan sir, way pahulay. Tugay-tugay nga pagsugod pagtung pag-lockdown pa. Apektado pamilya. Apektado pamilya sir. Because it's a Heroes Day, we also recognize our heroes during the time of COVID-19 pandemic, both the health and non-health frontliners. And we would like to express our gratitude sa kanila. Giawhag sa mayor ang kooperasyon o pagtinabangay sa katawhan sa pagbatok sa pandemya. Kauban si Melchor Awing sa kamera, ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Gitayog og magnitude 4.8 nga linog ang Kiblawan, Davao del Sur kaganinang kadlawon. Nahitabo kini kaganinang 1:44 sa kadlawon. 21 kilometers ang gilawon niini og tectonic ang origin sa linog. Nabati ang intensity 5 sa Kiblawan, Davao del Sur ug Malungon, Sarangani. Intensity 4 sa Davao City, Digo City ug Santa Cruz sa Davao del Sur. Tupi sa South Cotabato ug Samal Island sa Davao del Norte. Intensity 3 sa Coronadal City, Bansalan ug Magsaysay sa Davao del Sur ug Columbio sa Sultan Kudarat. Samtang Intensity 2 sa Kidapawan City, General Santos City, Antipas ug Makilala sa Cotabato. Wala pa hinoy natalang danyos tungod sa pagtayog. Dulan 3,000 ka mabakanting trabaho ang gitanyag atol sa ikaupat nga virtual job fair sa Davao City Public Employment Service Office o PESO. 7 ka madagkong kumpanya sa syudad ang kaalayon sa Davao City PESO sa pagpahigayon sa 4th virtual job fair. Ang virtual job fair ginapahigayon aron maka-apply og trabaho ang mga jobless taliwala sa pandemya nga nasinati karon kung asa online ang pagproseso sa pag-apply ug pag-interview. Dulan 3,000 ka mabakante posisyon ang gitanyag sama sa call center agent, sales representative, field engineer o uban pa. Sa pagkakaroon ang mga nahibiling bakante posisyon mamahimong ma-access sa FB page sa Davao City PESO. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Sobra 25.2 milyon katao na ang nagkasakit o COVID-19 sa tibuok kalibutan. Samtang kapin 220,000 na ang nataptan niini sa Pilipinas, ug lapas 6,400 niini mga Mindanawan. Ana-ana sa kapin 25,226,000 katao ang dunay COVID-19 sa tibuok kalibutan. Duna na say sobra 16,620,000 nga naka-recover ug 846,448 ang namatay. Samtang misaka na sa 220,819 nga ang nagkasakit og COVID-19 sa Pilipinas. Miabot na sa 157,562 ang recoveries ug 3,558 ang namatay. Ug sa mong ihap, 6,463 ang dunay COVID-19 nga Mindanawan, 4,238 ang naka-recover ug 169 ang namatay.
Usa ka 11-month-old baby boy nagpositibo sa COVID-19. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao pinaagi nining report. Nagpositibo sa COVID-19 ang usa ka 11-month-old baby boy nga taga Poblasyon 1, Bansalan, Davao del Sur. Gina-verify pa kung locally stranded individual o LSI o returning overseas Filipino o ROF ang baby. Samtang usa ka 70 anyos nga lalaking taga Mintal, Davao City ang namatay sa COVID-19. Human nakasinati og sintomas sulod lang sa 3 ka adlaw. Misa ka na sa 2,137 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao Region. 1,599 ang recoveries ug 67 ang namatay. Sa Caraga Region, siyam na ang namatay sa COVID-19 human na dugangan ug upat. Tulo niini taga Butuan City, 33 anyos nga lalaking taga Barangay Libertad, 36 anyos nga lalaking taga Barangay Villa Cananga ug 64 anyos nga lalaking taga Fort Poyohon, samtang ang usa 75 anyos nga lalaking taga Lianga, Surigao del Sur. Doon na 524 kakumpirmadong kaso sa COVID-19 ang Caraga Region. 344 ang nakarecover ug siyam ang namatay. Sa Lanao del Norte, gi-lockdown ang Usman Street East poblasyon sa tubod hangtod September 10. Human duha ka residente ang nagpositibo sa COVID-19. Samtang gipaubusab sa preventive lockdown ang Purok 2, Barangay Bagoong sa Linamon, human sa local cases nga natala. Ana-ana sa 296 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Lanao del Norte. 169 ang recoveries ug duha ang namatay. Sa Lanao del Sur, 324 ka LSI ang nangabot sa Lagindingan Airport o gisundo sa mga taga PDRRMO. Gidala sila sa Ligtas COVID Center o gilayong gipailam sa swabbing. Miabot na sa 330 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Lanao del Sur, 229 recoveries ug 10 ang namatay. Sa General Santos City, mibalik sa pagbakta sa mga residente tungod sa Sunday lockdown nga gipatuman sa syudad kung asa sagad sa mga establishmento sirado. Kinisubay sa Executive Order No. 42 ni Mayor Ronel Rivera nga nagmando sa subling pagpatuman sa clustering, odd-even scheme sa sakyanan ug Sunday lockdown tungod sa padayong pagsaka sa COVID-19 cases sa syudad. Ipatuman kini hangtod sa September 13. Samtang upat ka adlaw nga i-lockdown ang Market 1, 2 ug 3 sa Jensan Fishport Complex sugod September 2 alang sa disinfection. Kinihuman nga 5 ka tawo nga dunay history of exposure sa mong lugar ang nagpositibo sa COVID-19. Ang mga pag-shutdown gikabalakan sa PhilExport sa Region 12 kay dako kuno kini og epekto sa ekonomiya sa syudad. Samtang 11 ang nadugang sa nagpositibo sa COVID-19 sa General Santos City, nga sagad dunay history of exposure sa confirmed COVID-19 cases nga residente sa syudad. Sa karon 76 na ang total confirmed COVID-19 cases sa Jensan, 36 ang active cases ug 40 ang recoveries. Sa Zamboanga City, gi-lockdown ang Santa Maria Police Station 7 human 3 ka pulis niini ang nagpositibo sa COVID-19. Samtang miabot na sa 172 ka mga government employee, 79 ka healthcare workers ug 56 non-medical frontliners ang nagpositibo sa COVID-19 sa syudad. Sobra 15 kabuhatan sa gobyerno ang gisirado sa pipila ka adlaw alang sa disinfection. Ana sa 65 ka bagong kaso sa COVID-19 ang natala sa syudad sukad niadtong August 27. Doon na 1,131 ka kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Zamboanga City, kung asa 427 ang active cases. 656 ang recoveries ug 48 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Gibawal gyapon ang pagpangaligo sa dagat sa Opol, Misamis Oriental. Ngano kaha? Atong Siron sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Tek, bisan pa man nga gipaubos na sa MGCQ ang Upol sa Misamis Oriental, ginabawal gyapon sa LGU ang pag-abli sa mga beach resorts. Kini ang ilahang paagi aron malikayan ang local transmission sa COVID-19. Tungod sa nagapadayong hulga sa COVID-19 sa Northern Mindanao, subay sa executive order ni Mayor Maximino Seno, ginabawal gihapon ang pag-operate sa mga beach resorts sa Upol, Misamis Oriental. Kini ang nakitang paagi sa LGU aron malikay sa local transmission ang katawhan, labi pa nga sagad sa mga ligo sa ilahang mga resorts gikan sa mga lugar nga adunay kaso sa COVID-19. Atong beach din sa Upol is talaga magpapagya.
So pwede na kung musulod lain nga area and then mo sulod lain ako diyon nga area. So mga gikablo ka ni Mayor nga basin na ay local transmission. Gawas sa walay income, problema sab sa mga nanag-iya og resorts ang mga turista nga mamugos gayod nga maligo. Gani kining usa ka resort adunay karatula nga ginabawal ang pagsulod sa ilahang patigayon. Apan bisan pa niini, ubay-ubay gihapon ka mga violators ang nadakpan sa kapulisan sa Opol kagahapon nga nangaligo sa dagat. Nagi mamugos og sulod ba? Sila na magbutbuot og abri. Nga way pagpananghid. Wala nga gibutangan lang mga karatula inani masyaro uli pagyapon nila masabta na. Pa Disyembre pa may magkuan open kay may pa-order sa munisipyo. Kay lisod pa nag-open kay 30,000 ba kayo multa. Tek hangyo karon sa otoridad ngadto sa mga residente sa Opol ingon man sa mga adunay plano nga mulaag sa Opol nga sabton usa ang ilahang pulisiya nga ginapatuman sanglit kini ang ilahang pamaagi aron malikayan ang COVID-19 nga mas mudaghan ang kaso sa COVID-19 sa ilahang lugar. Tek. Okay, daghang salamat Cyril Chavez. Gikonsidera na karon nga very high risk area sa Davao City ang Barangay 30-C. Ano yung report ni Sheila Vergara Rubio. Subay sa pinakadaghang aktibong kaso sa COVID-19 sa Davao City, ang Barangay 30C na ang gikonsiderang very high risk area karon. Usually it will start sa kadaghan sa population, sa kadaghan sa mga nagapositive sa ilang hain kung unsa ang terrain or unsa ang ilahang kanang situation on the ground dito sa ilahang barangays. 5 ang high-risk areas ug kini mao ang Barangay 21C, 23C, Bukana, Kapitan Tomas Monteverde Sr. ug Leon Garcia. 7 ka barangay ang high-risk tungod sa kadul niini sa very high-risk areas nga mao ang Barangay 11B, 12B, 13B, 14B, 27C, 28C ug 29C. Padayon ginapahimangnuan ang katauhan nga dili moadto sa mga lugar nga very high risk ug high risk gawas lang kung importante kaayo. Nalakip sa 15 ka barangay nga moderate risk areas mao ang 4A, 5A, 19B, 22C, 24C, 26C, 32D, 37D, 40D ang Leongto Senior, Buhangin Proper, Katalunan Pequeño, Maa, Matina Crossing ug Saksa. 7 usab ka barangay ang moderate risk tungod sa kaduol niini sa high risk areas ug kini mao ang Barangay 1A, 15B, 31D, 39D, Agdao Proper, Governor Duterte ug Matina Aplaya. Samtang adunay 147 ka barangay sa syudad nga gikonsiderang low risk areas ug kini mao ang mga wala na mention. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Roads and Traffic Administration kun RTA sa Cagayan de Oro City mihimo og lakang aron makatabang sa contact tracing efforts sa syudad batok COVID-19. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Gisugda na sa Roads and Traffic Administration kun RTA sa Cagayan de Oro City ang pagpanghatag og contact tracing forms ngadto sa mga operator sa public utility vehicle sa syudad. Kini mooy ihatag sab nila sa ilang mga pasahero aron fill-upan. Kini ang pamaagi sa ahensya aron makatabang sa contact tracing effort sa syudad batok COVID-19. Sa maong forms, kinahanglan isulat sa pasahero ang iyang pangalan, contact number ug address dayon iuli kini sa driver. Pwede sab kini himuon online adto lang sa FB page sa RTA ug i-click ang link kung asa dunay fill-upan dayon send. Ma-save na kini sa ilahang database. Comply lang gyapon, simple lang gid kaayo. And then kung unsay mga pahimangno sa atong traffic enforcers, sa atong health cluster, labi na sa atong health clusters kung unsay mga reminders nila, ato lang sundon kay once again, dili lang ni para sa mua para sa kun dili para sa tuang tanan. Kining grupo sa mga taxi driver sa syudad nagsugod na sa pagpa-fill up ni ining contact tracing forms sa ilahang mga pasahero. Agid tay kadlok normal kay tungod sa atong siptasyon karon di man nato makita atong kontra. Kay COVID ba ya? So, siyempre nag-iingat, palaging may mask, palaging may safe sa life nato. Giduso na kini sa RTA ngadto sa City Council aron mahimong balaod. Kauban si Jade Gavas sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Dabawenyang miimbento og probiotic beer sa iyang study sa Amerika, naghimo na usab karon og probiotic milk tea. Atong sayron ang benepisyo niini sa lawas, pinaagi sa report ni Sheila Vergara Rubio. Human sa 2 ka bulang preparasyon, andam nang ipatilaw sa publiko sa dabawenyang inventor nga si Criza Faye Calumba ang iyang bag-ong produkto nga mao ang probiotic milk tea.
Kini makonsiderang labing unang living yogurt milk tea o milk tea nga dunay live bacteria. Si Krisa ang Filipinang inventor sa probiotic beer sa usa ka universidad sa Amerika. Diri man gud sa Philippines kay hilig og milk tea ang mga Pilipino. So naisip namo na ang milk tea can be a good way to introduce ang benefits sa probiotics. So mao to na hunahunaan namo na mag-develop og probiotic na yogurt milk tea. Ang probiotics mao ang mga live microorganism nga makahatag og health benefits kung makaon sa tao. Importante ang pagkaon og healthy food ug drink karong panahona nga dunay pandemya aron mulig-on ang atong immune system. During a pandemic, kinahanglan gyud nato more healthy options, functional foods kumbaga para sa mga Pilipino, para sa mga tao. And karon dito gyud namo na realize nga blessed pud gyud ta kay pwede ta makahatag og ingani nga options para sa mga Pilipino. Locally produced ingredients ang gamit sa mong milk tea ug ang yogurt niini gikan usab sa kauban niya nga food scientist. Kauban ni Chris ang iyang higala nga si Josie sa pagtuon nga makatanyag og produkto nga dunay maayong mahatag sa panlawas sa tao. Flavors to choose from. We have signature yogurt milk tea available in medium and large sizes. We have also apple cinnamon. We have cacao, which is locally produced na ingredients diri lang sa Davao. And also we have banana and pineapple and mango. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Bisan sa pandemya, gisaulog gihapon sa mga maestra ug estudyante sa Davao City ang buwan ng wika pinaagi sa online. Ano ang report ni Jandy Esteban? Gipasigarbo sa mga estudyante sa Davao Doctors College ang mga kasuotang Filipino. Ang mga hulagway ilang gipost online nga miani na og kapin 361,000 shares. Naay naka-Filipiniana, nakabarong Tagalog, tradisyonal nga suot sa tribong Mansaka, Tiboli ug Maranao. Doon usab sila spoken poetry gamit ang wikang Filipino nga mismong ang mga estudyante ang nag-compose. Iba't mas atin itong naiintindihan kung ang mga panukala, mga babala ukol sa pandemyang ito ay nailahad sa sariling wika mo. Doon usab sila virtual presentation sa 11 tribes sa Davao City. Kabahin kini sa ilahang aktibidad sa kasaulugan sa buwan ng wika taliwala sa COVID-19 pandemic. Naway maging inspirasyon ang Davao Doctors Senior High School Program na maging matatag at huwag magpatinag sa kinakaharap na pandemya. Baunin po natin ang karanasan at ang mensaheng panatilihing buhay ang wikang pambansa, ang wikang Filipino. First time sab nga gisaulog online sa Bangoy National High School ang buwan ng wika. Diin klase-klaseng kasuotang Filipino ang ilang gipakita. Sumala sa mga Filipino teacher nga luyo sa pandemya, kinahanglan gihapon mahinumduman sa tanan. Ilabi na sa mga estudyante ang kultura natong mga Filipino ug kamahinungdanon sa paggamit sa kaugalingong wika. Hagit usab kanila ang pagpasabot sa kabataan sa kamahinungdanon sa pagmahal sa atong pagka-Filipino. Kung paano mapukaw ang kanilang interes, lalo na ngayon na nakikita natin na mas tinatangkilik ng mga kabataan ang paggaya ng ibang lingwahe, lalo na sa wika sa ibang bansa. Yawhag na ko mga kabataan nga kung pwede magpadayon ta o pagtuon sa atong Filipino language kay matabunan ni o mamatay ang atong kulturang Pilipino. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao. Duha ka barangay sa Kalinan District, Davao City ang nadugang sa gideklara sa PDEA nga drug cleared. Ani ang detalye? Human sa bakuting deliberasyon sa PDEA, DILG, DOH, LGU, PNP, gideklaran drug cleared na duha ka barangay sa Kalinan District nga mao ang barangay Lacson ug Migkawayan ilalom sa barangay drug clearing program. Nahimong basihan nga mahimong drug cleared ang usa ka barangay mao ang area nga walay user o pusher, walay drug den, walay plantasyon sa marijuana ug aktibo ang mga opisyal sa barangay sa pagpatok sa illegal nga droga. Asa ilahang market
di ba sa komunidad, kaning barangay is part of the community. Ang mga tao, naputlo na to, this strategy is very simple. Putlo na to ang line of communication sa drug dealer dito sa iyahang buyer. Sa 19 ka barangay sa Kalinan District, pulo na ang nadeklarang drug cleared. Ma-maintain nyo sana itong yung status nyo na drug cleared barangay kayo. Kasi makakaroon pa rin tayo ng validation. Hopefully, ma-embrace na to na functional talaga yung Barangay Drug Abuse Council natin. Paningkamutan kuno sa Barangay Lacson o Migkawayan nga magpadayong drug cleared ang ilang lugar pinaagi sa programa sa Badak kon Barangay Anti-Drug Abuse Council. Nitabang ini sa pasiugda aron na drug cleared din among barangay. Daghang salamat o manghinaot ta ko nga kini magpadayon hantod-hantod. Kami sa barangay nagtambayayong, nagkinabangay para masustain mo o sa hantod-hantod magpadayon ang among pagpaningkamot nga diin wala na'y makasulod dinhi sa among lugar nga nagagamit o drugs. Sa kinatibukan sa Davao City, 11 na ka barangay ang drug cleared. Lakip ang Barangay Carmen sa Tugbok District. O sa Tibok Davao Region, 374 ka barangay na ang nadeklarang drug cleared. Kauban, si Melchor Awing sa kamera. Ako, si Rial Soroche para sa One Mindanao. Pangulong Rodrigo Duterte personal nga gibisita ang blast site sa twin bombing sa Hulo-Sulo. Personal nga gibisita ni Presidente Duterte kung asa nahitabo ang blast site sa Hulo-Sulo kagahapon. Dili lang pagsaludo sa mga namatayang sundalong biktima sa twin bombing kundili gihalukan pa mismo sa Pangulo ang semento sa lugar agig pagtahod sa 15 ka namatay lakip mga sibilyan. Iya usab gibisita o gipasidunggan ang mga samdang sundalo sa pagbusikad. Sa iyang pakigpulong sa mga kasundaluhan, miapila siya nga unta mahunong na ang kagubot sa Mindanao. Kung dili man sa iyang panahon, naglaom siyang moabot ang adlaw nga itugot sa Ginoo nga matapos na ang kagubot sa Mindanao. Because it is Allah's will. If Allah says that it's about time that we stop the carnage of killing each other, then He will find the reason for the Moro and the Christians and the others tribes professing the Christian faith. We will have the time. Magamit na ang bagong COVID-19 laboratory sa Davao City nga gikan sa Department of Budget and Management. Ano ang detalye? Approval na lang gikan sa IATF ug DOH ang kulang aron fully operational na ang bagong COVID-19 laboratory nga nahimutang sa Barangay Los Amigos, Tugbok District, Davao City. Gidonar kini sa Department of Budget and Management aron madugangan ang mga testing facilities sa syudad. And these are the latest NASH and RT-PCR na processing machines nga ni karon sa ato ug malipayon kami nga nakaabot din sa Davao ang maong mga machine. Dakong tabang ang RNA extraction ug PCR machine aron mapadali ang pagkuha sa resulta sa swab samples. Kaya matud pa mo proseso og 96 samples sulod sa usa ka oras ang maong mga makina. Very important siya because we need to increase our testing facilities diri sa Davao City. So far, we only have 2. So with this laboratory, we'll have 3. And hopefully, doon na pa mga musunod na mga laboratories. Ang maong kagamitan, mamahimusan magamit sa laing syudad aron dili na sila moadto og muhulat og dugayng panahon aron makuha ang resulta. In a day, the PCR machines can test around 3,000 according to DBM. Gibana-bana ang mukabat sa sobra 10 million pesos ang gialokar nga budget sa maong laboratory nga gidonar. Kauban, si Major Awing sa kamera. Ako, si Rial Soroche para sa One Mindanao. Karong National Heroes Day na ngayon siguro itong pasalamatan pagbalik na itong mga modern day heroes na itong mga frontliners. Dili lang mga nurses, mga doktor, lakip na kani mga tanod ug uban pa mga kapulisan. Dili ilalim ang ilang ginahimo. So kudos sa ato ang mga frontliner ug syempre sa mga nagatabang aron mapakgang ang COVID-19.
Mga kapuso, way po sa among pagkatulog balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po lahi sa madagkong balita sa nagadayang reyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katumulahig dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Sorotse. Dagang salamat sa inyong kanunay nga paghuman kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.